Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magpagawas lang ko sa ako ang gibati as a Muslim sa gibuhat sa usa ka vlogger sa Davao, no. Taga Davao siya, ginatawag siya brother. So unta kaning video ha makaabot ni kay brother, no, kay sa tinuod lang respect jud kaayo ang iyahang gibuhat sa community nga Muslim, no. Dako kay nga issue ang iyahang gibuhat, not only in Mindanao but whole Philippines, no, ang iyahang gibuhat nga issue para sa mga kamusliman. So brother, mangita man kag halal nga baboy nga kabalo man ka nga para sa mua kaning halal nga word is limpyo. Nya nganong pangitaon man nimo ang usa ka baboy nga halal nga kabalo ka sa mga Muslim nga haram gyud na. Dako kay issue ang imuhang gibuhat, not only sa Mindanao, sa Davao, but ang imuhang gibuhat nga issue tibuok Muslim sa Pilipinas. Tanawa ra gud imong gibuhat, wala pa gani na human ang imuhang issue sa Coronadal, no, nga na pug kay issue nga gibuhat didto. Karon nagbuhat na pug kag issue nga hastang dako ang issue ha, kay tibuok Pilipinas ang nagtan-aw sa imuha, nagkondena sa imuhang nga mga Muslim, no, sa imuhang gibuhat. Kay di-respect kaayo unang nasa mo ang relihiyon, ikaduha sa mo ang mga ninggunit sa relihiyong Islam. So dili jud maayo brother ang imuhang gibuhat. Tanawa tungod sa imuhang gibuhat, ang NCMF Davao region nagpagawas na og order nga, no, ipatawag kanila, no, istoryahon kanila kay tungod sa imuhang gibuhat nga dili maayo nga pagwala og respeto sa mga kamusliman, especially sa relihiyong Islam, no. Pasalamat lang ka kay sa Davao pa lang ka gipatawag, unsa pa ka kung moabot na ka sa NCMF, no, na national, especially istoryahon ka ni Senator Robin Padilla. Nagapakaulaw ra lang jud ka sa imuhang pamilya brother, sa tinuod lang. Siguro ambot lang kung naaba kay mental health issue, kay wa man ta kabalo sa man imong ginabuhat brother, but dapat dili nimo naangay buhaton kay tungod kuan ka ba, matag-o sa ato ipairang respeto sa bawat relihiyon, especially sa ato anong mga tao, kay dili jud maayo ang imuhang gibuhat. Karon ang tibuok mga Muslim naghatag og reaction sa imuhang gibuhat. So lesson learned na ni sa imuha brother nga ang kaning imuhang gibuhat is dili na jud ni dapat nga mausab. Ang Muslim community karon nagkondena jud sa imuhang gibuhat, not only in Mindanao, no, but whole Philippines karon nagakondena sa imuhang gibuhat. Wala pa gay kanahuman sa imong issue sa Coronadal. Nga imuhang gibuhat dito nag-respect nimo ang estatwa dito sa Coronadal. Karon kanina pong ning viral nimo nga post o gihimo nimo nga video para sa mga halal nga pagpangita og baboy na unsa man ka nga dili man jud na maayo. Ikaw pa lang ang vlogger jud nakabuhat ana. Wala pay vlogger nga nakabuhat ana, ikaw lang jud. So kani lesson learned ni sa imuha, no, unta og mas maayo ipatawag pa pug ka sa dito sa national kay para mabati sa imong pamilya kung unsa kadako ang imuhang gibuhat nga issue, not only in your family, sa imuhang sarili nga mabati nimo nga dili day basta-basta imong gibuhat nga issue. So unta maabot ni kay brother nga video, no. So mao lang to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.